People's Governor Pamela Baricuatro nangulo sa pagsaulog sa Philippine Independence Day. Kasungian sa politika, ipadaplin alang sa kalambuan. Sa atubangan sa Kapitolyo, gihimo ang flag raising ceremony sa pagsaulog sa Philippine Independence Day. Uban sa mga opisyales sa Cebu Provincial Government, si Governor Baricuatro ang nangulo sa pag-release sa mga salampati, simbolo sa kagawasan sa Pilipinas. Gihimo usab sa mga opisyales ang paghalad og buwak sa monumento ni Dato Lapu-Lapu, ang Sugboanon nga giila nga bayani nga nakigbatok sa mga langyaw nga naghari-hari sa nasod. Si Governor Baricuatro nipadayag sa iyang mensahe sa pagpadaplin sa kaguliyang sa politika ug ipatigbabaw ang kahiusahan alang sa kalambuan. As we celebrate Independence Day, I am reminded of our heroes who fought for the freedom we enjoy today, especially our own Dato Lapu-Lapu, whose courage continues to inspire generations of Filipinos. That leadership is not about creating divisions. It is about bringing people together for a common purpose. Today, perhaps one of the greatest ways we can honor our heroes is setting aside politics that divides communities and distract us from progress. Cebuanos deserve leadership that unites rather than separates, that listens rather than attacks, and that focuses on solutions rather than noise. As governor, I promise to continue doing my part so that the freedom our heroes fought for translates into better lives for every Cebuano family.